woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realize Hey guys, what's up? It's me, your Bisaya friend, Jilin Tabuade, and welcome to my channel! Yay! So guys, padulong na sad mi karog Kawasan Falls. O pagkahuman na magpiskador island guys, nagpainit mi didto karon, magpabugnaw na sad mi diri sa Kawasan Falls. So okay na mo? Okay na lang. Okay na lang, okay. So guys, call mo boys. oh my God! Gikapoy na sila guys. Naluya sila dito ginukod sa. Naluya sila ginukod sa kuan guys, sa pawikan. Ay! Asa mo to sklinit? I-shout out tayo mong gilumsan ganiyanit. Shout out tayo ko sa akong gilumsan. Shout out tayo ko sa akong gilumsan ganiyan. Oh, Rafi. Oh, so magmas nami guys kay padulong nami sulod. So ang entrance fee diri guys kay 55 ang entrance.
So, dili na may mag-cottage dito, no? Bag na lang. Oh, dara among table, guys. Tag 300 pesos. Divide 16. Pila na lang. So, na yung nakanindot, guys. Basta daghan mo mulaag ba kay makalesta. Na? Then maotay niya mo ang tour guide, guys, oh. Basta na mo gusto i-shout out. Wala. Shout out, shout out. Please sabihin like and subscribe. Like and subscribe. Thank you. So mga na lang mi diri, guys. Mga na lang ta, no? Kaya para ilig-adto na to, dili na lang ta magdaog ko. So mga na lang ni daan, guys. Kita-kita na lang taon niya. Bye-bye. So guys, human namig pa nga on og padulong na mi sa falls. Naluya. So, lakaw na mi karon, guys, padulong na mi sa falls sa first level. Oh, dito. Muna siya first level, pero ato ta sa taas. Taas da. Nice dito. Muna siyang first level diya. Muna siya first level? Oh. Hello. Haya. Hello. Like and subscribe ya.
to my God. Like and subscribe. Okay, go ahead. Yung channel. Jinin Taboada. Jilin Tabuada. Oh. Okay. Thank you. Pahay, pahay. Hi. Palike ha, subscribe, Jinin Taboada ha. Thank you. Hi, hi kuno, hi, hinay, hi. Hi. Dati si Buskin Chindiriti. Kailangan mo, may ilus. So guys, di nami sa second level diri sa Kawasan Falls. Then dili nami mo proceed sa third level guys. Kay ngano gali? Wow. Unsay problema sa third level? So mabaw siya. So dili mi makaadto sa third level guys kay wala siya tubig. Wala. Ubas. Muna ari ra mi diri maligo. Oh, wala swing, wala tanan, why jump, why ligo. Anay ligo pero why swing, mabaw ra yan tubig guys ba. So diri na lang takutod guys kay maligo na pud ko. Syempre need pud na ako mag-enjoy. Then daghang kay salamat sa inyong pagtanaw guys. Ug syempre ay mo kalimot sa pag-like, subscribe ug i-hit ang notification bell. Bye-bye.